guys, nagparehistro kami. Nang ipaabot ka o awas number 13, itawag number 9. So matag natawag na inmit, ibatiging panahon sa sugo mga uwan. So daghan kay mga tao din hinaot may nga okay ra nga mong travel pa daw dito sa SUGBA Lagoon. So see you there. Guys, padong nami. Sakay nami, padong kami SUGBA. Manugba mi ngadto ba eh. SUGBA na ta. Hey, bantay. SUGBA Lagoon o mag-abot na mo ang isa ka bangka among kauban kaming pa sila mo ni Roy makita nato sa SUGBA Lagoon daghan kay mga tao, grabe kadaghan tao hinon summer init ka panahon so expect na daghan tao so mo ni ang view karon diri Uli yang ulo. Ramai dah masuk. Luwag ang kabanggot to. Abon 117. So guys, what's up? Padong mi nga to sa Magpupungko Rock Formation. So ang panahon karon, update sa panahon, grabe. So taliksik kinaot punta nga maayo ang view po dito. So mo na yung sitwasyon karon, nag-abang mig tok-tok sa there's time ng tok-tok sa Pilipinas. Maubao din dito. Enjoy the road. So, hintang sa sitwasyon mo sa sulod inoon ako siya kwan
area dito sa sulod, baka sulod. Manami diri kon. Abot na gid. So wala itong makita nga area. Muna itong makita nga view. Back in Siargao. Yan na ito, bato nila. Ayan. Nawarin nga ni Kuya yung guday ka. Oo. Sige man lang po, sige. Puspon. Asa man matapok? Ako yung So guys, namikakon dire mag ligo-ligo. Nagkakang tao eh.